Rehabilitation project alang sa Sugbo, wa nay klaro, wa pa mapirmahi sa presidente, naabta na lang og lain nga bagyo. Mga eroplano mipasilong ug nagpalabay sa bagyo dinhi sa Sugbo. Wa nay mahimo alang sa pagpugong sa pagpahamtang sa dagkong multa sa kalapasan sa mga lagda sa trapiko. Public consultation dugay ra nga gipahigayon. Pamaagi sa paglisensya sa armas gireklamo, 3-day caravan alang niini wa magsilbi ug padayon ang pagkakuti. Kadagkuan sa kapulisan wa nay salig sa gitaktak nga hepe sa lungsod sa Compostela tungod sa iyang mga pagpamakak. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules, petsa 16 sa buwan sa Hulyo, tuig 2014. Ako si Glenn Sopo. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, kasamtangang anaa sa West Philippine Sea ang bagyong Glenda ug gilauman nga mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility ugma. Dunay mga natalang kadaot sa mga lugar sa Luzon nga giagian sa maong bagyo. Dinhi sa Sugbo, Glen, atol sa panagtigom sa mga pangu sa Local Disaster Management Councils, ilang gipahibaw nga why major damage nga nahaiguman ang Sugbo. King Perez, Suginlimi. Wa makamugna og kadaot sa Sugbo si bagyong Glenda. Kini ang gipahibaw sa mga pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Offices sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo atol sa pag-agi niini. Kahinumduman nga gipaubo sa Signal number 1 kagahapon ang Sugbo nunot sa bagyo. Sa lalawigan sa Sugbo dunay mitikyaob nga sakayan sa lungsod sa Medellin nga nag-angkorahe. Wasay casualties nga natala. Wala casualty hopefully, no? Ang katulang yung na-report kagahapon sa buntag na itong pag-out na rekarga dinamos. Ibawan mas doon no? Nalunod siya sa Alpine Ward sa Medellin. Ang passengers na rescue dayon sa Medellin Emergency Response Team. No? Salamat na ni Mayor Ricky. No? Ang ako lang, bisan pa ako kumabot ng bagyo na kabantay kitingalong mga naka-station na kanan, especially yung mga kaosong bases, mga unsarya, mga equipments. Musulog sa ilang bagyo, sa mga ilang ng mga maabot bagyo, always kita na naka-station na. Para nako better safe than sorry. May mawa na to og mo kuan lang ta. Mo proactive la to measures kay nga yung aim karon is kuan man preemptive evacuation kita rather than rescue. Sa pagkakaroon padayon ng ilang pagmonitor matag duha ka oras sa mga kalungsuran sa posibleng mamahimong epekto sa kusog nga pag-uwan. Kanang especially every 2 hours tawag mi sa mga kalungsuran, especially sa northern part for any kato mga coastal municipalities, unya kato mga landslide prone areas. King Perez, News 5. Sa nalambigit nga balita matud sa Office of the Civil Defense 7 nga dunay duha ka bata ang nalumos gumikan sa bagyong Glenda. Duna sab kunoy mga nangabaling kahoy sa Northern Cebu, ingon man dunay gipahigayong preemptive evacuation. Mi-turnover sab ang OCD ug mga rescue equipment sa CENTCOM aron mas kapahimuslan kini. Andrea Patenya, Suginlimi. Wa makabot ang zero casualty target sa Office of the Civil Defense sa bagyong Glenda dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Usa ka report ilang nadawat kabahin sa pagkalumos sa duha ka bata sa Bayawan City, Negros Oriental nga sila si Jovira Jonales 6 anyos ug Julie Jonales 10 anyos humanaligo sa Tabuan River niadtong Lunes. Pahimangno sab sa OCD7 ngadto sa mga mananagat nga di gyud pugson ang pagbiyahe kun dautan ang panahon. Di gyapon mo kumpiyansa ang atong mga mananagat unless until nga mulurang na gyud ang maong dagko nga balon nga makaya na ang mga gagmay nga fishing boat nga pwede siyang managad. Samtang giingong adunay pipila ka mga kahoy nga nangatumba sa amihan ng Sugbo apan minor ra ang damages niini. Mideklarar na sabog preemptive evacuation ang mga local officials sa isla sa Bantayan ug sa Camotes. Giawhag sa OCD7 ang mga opisyales sa gobyerno sa pagmonitor sa ilang mga lugar alang sa pagmando og evacuation kung kinahanglan. I urge all
Local Disaster Risk Reduction and Management Council to continue monitor all prone areas related to landslide, storm surge, and flood area. Kay mao man ay og katong vulnerable ani nga mga coastal communities to storm surge. Ang Department of Health ni pahimangusab sa publiko nga kung mahimo, likayan ang kanunay nga pagawas gikan sa ilang mga panimay karon tungod kay ang ting-uwan mao gyud ang panahon kun diin uso na sab ang mga sakit sama sa ubo, sipon ug hilanat. Ang mahimo ug manggawas na they should be wearing kao o dili ba magsulob og raincoat tayong sa mga babae. So mo na ato ang mga dagdaling kuan kanang ipahimangno. They have to plan sa ilahang mga activities karong adlaw dili kay pasog magka kung kuan liya sa gawas. So tingali hinuon og mo-expose ninon sila maayo sa weather which is not favorable kayo karong adlaw. Likayan sab ang paghumol sa mga limaw aron malikayan ang posibleng leptospirosis infection. Giandam na sab sa DOH ilang mga tambal samtang ang DSWD midugang sa ilang standby nga family packs ngadto na sa 30,000 ka pakete. Aron mapahimuslan ang ekipo sa OCD7 nga nagtigom ra og abog sa ilang opisina, opisyal kini nilang gi-turnover sa mga opisyales sa Central Command kaganihang buntag. Naglangkob kini og diving equipment, day and night imaging thermal camera, mobile command communication system, snake camera, life locator ug underwater camera alang sa mga rescue operations sa mga landslide, baha o linog. Mapasalamaton ang CENTCOM sa mga kahimanan kay wa sila niini og dako kini ikatabang sa ilang rescue operations. Foremost, disasters is not only the responsibility of a certain agency, it's a collaboration effort. Now, we really need the assistance, especially the private, the NGOs, the COs, lalong-lalo na yung mga communities na vulnerable to various hazards. Now we need to collaborate with each other. Most of these equipments ay wala to sa aming inventory ng mga supplies at maganda na i-provide ito sa atin. Medyo mahal itong mga equipment na ito at sigurado naman na yung capability na may po-provide nito ay makikinabang yung buong rehiyon ng Region 7 as well as kung pwede rin natin siyang gamitin sa ibang lugar dito sa Visayas area. Samtang gipahibaw sa CENTCOM nga wa pa sila nagpadaog mga sakop sa laing rehiyon nga grabing naapektuhan sa bagyo, sanglit kontrolado pa ang sitwasyon sa ilang mga law enforcers didto. Andrea Patenia, News 5. Human gilibka sa pag-asa ang public storm warning signal sa Sugbo, mibalik dayon sa normal ang tanang biyahe sa kadagatan. Gawas lang sa usa ka barko nga padung sa kauluhan. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Gilibkas kaganihang buntag sa pag-asa ang storm signal number 1 sa Kabisayan mo nga daling mibalik sa normal ang biyahe sa tanang shipping company sa Sugbo. Matod sa Coast Guard Cebu nga bisan og dunay pagtugot gikan kanilang mga barko, di gihapon sila ang ngayang mukumpiyansa labi na sa mga dagkong bawd nga padayong masinati karon sa hinungaw sa bagyong Glenda. Pero bago namin na pinayagan yung mga barko, inassess mo namin yung mga area o yung route na daraanan nila. So far, yung biyahe nga pinalis namin kanina, nakarating na sa Tagbilaran, sa Tubigon, so okay naman. Usa na lang ka barko ang na-stranded sa Pier 6 nga dunay sakay nga 860 ka mga pasahero. Paingon unta kini sa kauluhan kaganihang alas 11 sa buntag apan gikanselar kini tungod sa bagyo nga nasinati sa ilang destinasyon. Gipasalig hinuon sa pamunuan sa maong shipping company nga ilang atimanon ang tanan nilang pasahero. Giklaro sa Coast Guard Cebu nga nunot sa bagyo, wa sila'y nadawat nga report kabahin sa mga aksidente sa kadagatan, gawas lang ni adtong mga sakayan nga nadaot sa bawd samtang nag-angkorahe. Mas maganda ngayon kasi parang nakikinig na yung mga pista naman natin. Parang nakikinig na sa inyo, nanonood na siguro ng TV. Yung mga advice ba natin na huwag na lalabas kapag may mga signal, mga may weather disturbance sa mga area nila. Jinky Bargyo, News 5. Mabinantayon ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office sa posibleng hulga sa katalagman nga muigo sa Sugbo ilabi na sa mga kabukiran. Leslie Caminada Vistil, Sugin Lima.
Nakasinati og tutaligsik ang Metro Cebu kaganihang buntag ug karong hapon kasarangan na ang panahon. Ug dungan sa paglibka sa public storm signal, daling gipaybaw sa DepEd Cebu City nga dunay klase ang tanang tunghan sa dakbayan. Bisan og layo na ang bagyong Glenda, padayon ang pagmonitor sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office. Mato di Konsehal Dave Tumulak nga dunay naka-standby nga mga disaster team sa bukirang bahin sa Subo alang sa posibleng mahitabo nga landslide. Gani kagahapon, dunay bahin sa Barangay Tagbao ang naglandslide apan dali ra kining nahipos. Magpadayon ang ilang pagbantay sa syudad, labi na nga duna na say nakita ang laing low pressure nga hapit na musulod sa Philippine Area of Responsibility. So dali ra kay sa natubag sa ato ang mga barangay officials dito. Until now what ay na-receive ng mga alarma sa ato ang mga kabarangayan. Laing gipahibaw ni Tumulak nga way angayang kabalakan ang pagbunok sa uwan. Diri sa ato ang syudad pod, ato mang nakita sa CCTV camera nga not all areas of Cebu City naka-experience og uwan nga nasinati dato diri karon sa City Hall. So ang atong gikabalakan lang hinuon ang kining pagsud sa laing depression nga nakita na sad nato karon sa Guam ug sa Northern Pacific, mao ni atong gibantayan karon. Samtang kutob alas 3 ra karong hapon ang tanang klase sa pampublikong tunghaan sa dakbayan ug way klase ang mga night high schools kini ang gipahibaw ni Cebu City Mayor Michael Rama. Leslie Caminada Vistil, News 5. Aron mas andam sa mga katalagman, gipahibaw sa Department of Science and Technology nga gisugdan na ang pagpatuman sa microsatellite project. Ang maong proyekto gitawag nga Planet Earth Data Resources CONPEDRO nang maoy mukolekta sa mga nagdaiyang datos sa nasod sama sa mga agricultural and coastal areas. Laing proyekto nga Development of Philippines Earth Observation Microsatellite CONDIWATA mo'y gamiton alang sa mas paspas nga early warning system kung nadunay bagyo. Dunay budget ang maong proyekto nga 600 million pesos. Gipanglantawan nga mapatuman ang duha ka proyekto sud sa duha ngadto sa tulo ka tuig gikan karon. Initially we have already come up with the funding. Hopefully there's no changes ba on the support from the funds. We can really post for that program. It's very critical. 55 ka mga flights ang makancel tungod sa bagyong Glenda, samtang usa ka international flight gidivert sa Mactan Airport. Napuno usab ang tugpahanan sa Mactan sa mga eroplano nga mipasilong ug naghuwat sa paglurang sa bagyo. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Kagabi pa nagsugod og pangabot sa Mactan Cebu International Airport kining 12 ka mga abyon gikan sa Kauluhan ug sa Clark Air Base aron mopasilong tungod sa hulga sa kadaot hatod sa bagyong Glenda. Ang Cebu Pacific mipasilong sabuna sa ilang 13 ka mga abyon dinhi samtang gikanselar pa nila ang ilang mga biyahe padung sa mga lugar nga may storm signal. Matud sa manager sa Airport Grounds Operation Division sa MCIAA, duha ka mga eroplano ang mi-divert sa ilang biyahe paingon dinhi sa Sugbo. Usa ini ang international flight gikan sa nasod Singapore padung sa Manila. Matud ni Engineer Manuel Lopez Sr., ang mga stranded passengers sa Tiger Airways gikan Singapore anaana sa waiting lounge samtang padayong giatiman sa airline company. I think we can accommodate, including taxiway, we can accommodate more than 30 aircrafts, including our regular parking base. Hangtod nga di pamulurang ang bagyong Glenda sa Kauluhan, magpabiling bukas ang runway sa Mactan Airport alang sa dugang pang mga abyon nga buot mo pasilong. Kagahapon, 24 ka mga eroplano gikan sa nagkalain-laing airline company ang mipadayag nga muanhi aron mo palabay sa bagyo, apan 12 ra ang miabot dinhi sa Sugbo. I think so there are coming but no assurance that will be pushed through because we have the list before. Yesterday, more aircraft will going here, but as of now, it will not reach the one who have listed yesterday. Sukad kagahapon hangtod karon, miabot na sa 55 ka mga flights ang nakanselar tungod sa bagyong Glenda. Jinky Bargyo, News 5. Way siguro nga mapirmahan ni Presidente Noynoy Aquino ang rehabilitation budget, hilabi na nga duna na sa ilaing kadaot nga mahimo ang bagyong Glenda. Kuno galing dunay mahatag, tipik lang sa gipangayo ang madawat. King Perez, Sugin Limi. That is perfect for me. I can say 9 is a response.
9/10 o duol sa perfect score ang gihatag nga grado sa pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office alang silang kinatibuk ang disaster response sa mga miaging katalagman. Kauban sa pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lalawigan, gi-assess nila gikan sa grado nga 1 ngadto sa 10 ang kalampusan sa ilang disaster efforts. Matod ni Romarate nga labing problema nila karon ang pagpasabot sa katawhan sa pagpangandam sa katalagman ug pagpatuman sa mga disaster mitigation measures o mga lakang pagmenos sa hulga sa katalagman. Gihimo na mo ang tanan. Kung dunay mga bagyo maabot o saya nga mga katalagman, problema gyud ang mga coastal area. Ang among gibuhat karon, i-call ng mga attention sa mga barangay chief executives. And then amos lang encourage nga i-activate ang ilang barangay disaster committee. We are now I would rate at 7. 7/10 ang gigrado ni PDRRMO Head Baltazar Tribunalo Jr. sa ilang nahimo nga rehabilitation efforts sa amihan ng Sugbo human sa bagyong Yolanda. Ang disaster rehabilitation and recovery mao'y adunay 12 grado alang ang tribunalo. 6/10 lang ang iyang gigrado sa ilang disaster mitigation, disaster preparedness ug disaster response. Matod ni tribunalo, gikinahanglan pa ang capacity building sa mga disaster management offices sa lalawigan. I believe Cebu is now na-engage na, no? Proving na superb na performance dili capacities na naman. Gipasabot ni tribunalo kung ngano nga dako nga grado ang iyang gihatag alang sa rehabilitasyon, bisan pa nga wa pa pirmahi sa presidente ang rehabilitation plan. Ang amihan ng Sugbo na apektuhan na sa buglaing bagyo kagahapon. Pero again, let's go back to the question. It's an urgent need for Cebu to have those funds. Ako almost every day text ko ni secretary, no? Almost every day text ko sa mga taga Cebu na nasa OPAR, no? Magsige ko text in a very nice way ba? Kay para lang yun o kanusan na siya, no? Gipasabot sab ni National Economic Development Authority 7 Senior Economic Development Specialist Arnel Guantero nga di dayon maaprubahan ang mga rehabilitation budget. Matud niya, daghang kompetensya nga mga proyekto gikan sa nagkalain-laing dapit sa nasod ug sa kadaot nga nahimo sa bagyong Glenda. Gani nagtuo siya nga dili ihatag ang tibuok nga approved rehabilitation budget. Tambag ni Guantero nga unta detalyado ang mga plano sa LGUs aron dali kining matagad sa opisina sa presidente. Mas maayo ito ma-fundan to sila tanan, no? Ma-fundan sila and then ma-implement, no? But as I said, we have to compete with other priorities. King Perez, News 5. Dili na kayo alkanse sa water production ang Metropolitan Cebu Water District karong panahon gumikan sa Sigig 1. Gani napuno na ang ilang Haklopan facility. Apan dili makumpiyansa ang MCWD kay dunay umaabot nga huwaw. Jinky Bargio, sugin limi. Tungod sa pagsigig uwan sa milabay nga mga adlaw gumikan sa dautan nga panahon, napuno na gyud ang Haklopan facility sa Metropolitan Cebu Water District nga dako og natabang sa nagnihit nga supply sa tubig sa Metro Cebu. Kun kaniadto nakasinati og dakong alkanse sa water production ng MCWD, karon mukabat na lang kini sa 6,684 cubic meters matag adlaw. Tuno nga dili man na siya guarantee. Kaya kung El Nino year, even if El Nino year, June, July is really rainy season. So muuwan hapon siya pero ang volume i-compare din mo sa non-El Nino year, lagi diferensya. Bisan pa man niini giklaro sa MCWD nga di gihapon kini ang ngayang kumpiyansahan kay taliabot na ang panahon sa huwaw kon El Nino. Hinuon dun na sila gihimong contingency measures alang ini. Pero ang MCWD manggod, ang trabaho manggod sa MCWD is to manage the sources. So karon nga doon na tayo dako nga production capacity, dili na nato pudhot doon og distribute or gamit dayon tanan. Ang MCWD dunay tulo ka mga tankers nga padayon nagsupply og tubig sa mga lugar nga anaan himutang sa mga taas nga bahin sa Sugbo. Jinky Bargio, News 5. Padayon nga gihulga sa katalagman ang mga nagpuyo sulod sa 3-meter easement zone sa mga sapa. Ang kagahi sa pagpapahawa sa mga namuyo sulod niini mao ang labing dakong problema sa dakbayan sa Sugbo sa pagpameno sa risgo batok sa katalagman. King Perez, sugin limi.
Giangkon sa pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga labing huyang ang ilang disaster mitigation measures o pagmenos sa hulga sa katalagman. Matud ni CCDRRMO Head Simeon Romarate, usa sa gihimo silang buhatan ng pagpasusi sa kaligon sa mga taytayan sa Sugbo. So ang atong concern mo if dunay dako nga katalagman yung mga putol ng taytayan, dili ma-paralyze kay kasagaran man wala na andan before. Dunay problema nga naitabo o insidente nga naitabo sa norte, ang taga-south udagan na yun. So what if ulidagan ang south sa norte o niya naputol ang taytayan, o niya dunay naitabo ni follow ang south, so what na response na mahimo. Concern usab nila ang mga namuyo ilawom sa taytayan ug daplin sa sapa, hilabi na panahon sa ting-uwan. Mato ni Romarate, gitutukan sa administrasyon ni Mayor Michael Rama ang pagsigurong mahilayo sa peligro sa katalagman ang mga namuyo sa Mahiga Creek ug ang pagmugna sa Reduced Danger Zone Office kon REDS nga gipanguluhan ni kanhi Konsehal Joey Daluz. Lakip sa mga tinguha sa administrasyon ni Mayor Michael Rama alang sa mga disaster mitigation measures sa Dakbayan mao ang pagpatuman sa 3-meter easement zone daplin sa mga sapa. Apan matud sa pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office na maglisod sila sa pagpatuman sa mga easement zone. Sanglit adunay titulo ang ubang mga struktura nga nahimutang daplin sa sapa. Wa na sayod kining tag-iya sa usa ka karinderya sa Maydan diha ko sa Lem kun adunay titulo ang luna sa iyang giabangan og 7,000 pesos matag buwan. Matod pa niini nga di masudlan og tubig gikan sa sapa ang ilang karinderya kun kusog ang uwan. Pero para nimo sir, okay ba nga kanang ipadayon gyapon ang pagtukod og mga struktura daplin sa sapa maka depende sa sir sa area. Kung panalitan nga murag tuon sa baha. So mas may gyud mga so diri magayo may iguan lang. Matod pa ni Romarate, ang mga yuta ang adunay titulo ang nakababag sa hugot nga pagpatuman sa 3-meter easement zone sa mga sapa, gawas sa mga residente nga gahi nga mopahawa sa ilang mga panimay. Involved ani ang among office, dagan ang involved nga engineering kay bloody gani kay sometimes makita mo nato nga ang ubang mga naadya sa daplin mga title na may pagtangan ng title nga bilong pa na sa 3-meter easement, but kinahanglan nga mo-acute mo na si Mayor nanay order na matitle o madili ato yung buhawan ng 3-meter easement. King Perez, News 5. Tungod sa kalangay sa proseso sa gobyerno, mao nga nadugay ang contractor sa pagbutang sa Tapangko sa Busay Elementary School. Matod ni Engineer Jonathan Amit sa local school board nga emergency purchase ang ilang gihimo ug kun magpuno silag materyales, ipaubos kini sa taas nga proseso. Dugang niini nga wa na sab sila mapadayon ang pansayan sa maong tunghan kay nasayop ang naghatod sa mga materyales. Gilauman nga sunod semana mabutangan na sa kuwa nga dapat ang temporaryong Busay Elementary School. Nanay kwarta, ang problema lang ang proseso sa papilis kay i-charge man as disaster. Di biya lalim pagpadagan na daghang mo check up siyempre. Check up sa engineering ana ba. Reconcile tong materials. Gawas kang Presidente Noynoy Aquino, usa sa mga gibasol nga nagmugna ang DAP con Disbursement Acceleration Program si Finance Secretary Butch Abad. Atol sa pagbisita ni Abad kagahapon dinhi sa Sugbo, gipatinaw niini kung nganong namugna ang DAP ug unsay gigamitan ani. Ryan Sarote, Sugindimi. Mismo ang architect sa Disbursement Acceleration Program nga si Finance Secretary Butch Abad ang miingon nga sa tinarong og wa gyud magamit sa dautan ang binilyon nga ilang gipangapod-apod. Matud ni Abad, ang DAP gituyog mugna aron paspas nga maka-recover ang ekonomiya sa mga lugar sa Pilipinas nga nakasinatig problema nitong higayuna aron di mapektuhan ang ilang mga social services. Gihulagway ni Abad nga dunay daghang problema nga giatubang ang gobyerno atol sa ilang pag-asumir sa pwesto nga nasulbad pinaagi sa DAP. It's really meant to accelerate spending of public funds. Kasi nung dumating kami, when we came in, what we discovered was there was a lot of leakages, a lot of bottlenecks, and a lot of wastage, and therefore we instituted DAP. Sa assessment sa gabinete, nagmalampuson ang DAP hinungdan nga ila kining gihunong. Milambo ang ekonomiya og minindot ang pag-upapod sa mga basic services sa mga LGUs nga mogyud ang tumong niini. Suportado ni Abad ang panawagan ni Presidente Noynoy Aquino nga ikonsidera sa Korte Suprema ang ilang desisyon bahin sa pagka-unconstitutional sa pipila ka provision sa DAP.
Kinahanglan ko nung matagaan sa Korte Suprema ang Executive Department og flexibility sa paggamit og public funds aron dali sab kini nga ma-release og magamit sama sa ilang gibuhat sa DAP. Giklaro niya bad nga di pagpangatake sa Korte Suprema ang gibuhat ni Pinoy ni atong Lunes, kundi pagtamod sa kamahingdanon sa rule of law o katungod nila sa due process pinagi sa pagtuso og motion for reconsideration. When you file a motion for reconsideration, you recognize the jurisdiction of the court and you put yourself under the jurisdiction of the court. So that's a respect that the President gives to a separate branch of government that has the power of judicial review. Gihangyo karon sa gabinete nga i-reconcile na lang ang provision sa konstitusyon sa mga balaod nga wa pa gideklarang unconstitutional sa Korte Suprema. Gihimakak niya bad nga gigamit nga suhol ang DAP sa mga senator judges atol sa impeachment ni kanhi Chief Justice Renato Corona ni atong 2011. Kay dugay na kanong gihimo ang mga request sa DAP sa mga senador sa wa panhitabo ang impeachment. There is no way that you can say that there was bribery means private gain. The projects went to the communities. So how can there be bribery when there was no private profit made? Ryan Sorote, News 5. Giangko ni Police Regional Office 7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tambanyas nga naanugnan siya sa mga proyekto nga mahimo untang mabuhat sa nasudong gobyerno alang sa kapulisan pinaagi ang Disbursement Acceleration Program (DAP). Gingong 2 billion pesos gikan sa DAP funds alang sa Department of Interior and Local Government ang gigahin unta sa pag-modernize sa PNP pinaagi sa pagpalit og dulan usa ka libo ka police patrol vehicles nga ipangapod-apod sa nagkalalaing police offices sa nasod. Apan matud ni Banyas, wa sila'y mahimo sa pagdeklarar sa Korte Suprema nga unconstitutional ang pipila ka provision sa DAP. Sigon niini, bisan di madungagan ang mga ilang vehicles, magpadayon gihapon ang paghatod nila og serbisyo ngadto sa publiko. Tuloy pa rin yung trabaho natin, tuloy pa rin. We do with what we have. As they say, resources are always lacking. Wala naman yan. It's always lacking. Manpower is always lacking. Mobility, it's always lacking. Gasoline, it's always lacking. Everything is lacking. But then, we try to maximize kanang atong mga resources. Gipasidunggan kaganiya sa grupong My Cebu o Mere London Youth Cebu tungod sa ilang gihimong pagtabang sa mga kabus sa dakbayan sa Sugbo. 12 ka mga batanong taga Netherlands ug 4 ka adult leaders ang nagtinabangay aron makahatag og tabang sa mga Sugboanong kabus. Usa sa mga labing bata mipadayag nga base sa iyang naobserbahan dako gyud og kalahian ang mga kabus ug adunahan sa Pilipinas. Bisan pa man niani, iyang nakita ang kamaayo sa mga Pilipino. Ang maong grupo midonar og 300,000 pesos sa Gawad Kalinga. I think to know the Philippine culture better and also to mean something for the poor. So we've already a lot of projects we visited, and Gawad Kalinga is one of them. Mga tulisan nga riding in tandem nga mangiguay sa may uptown area na sikop sa kapulisan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa tagsa nga tao kung walay magpaubos, garbo ipatibaw di dita magkasinabot, dili na ikaw ang tao sa kalibutan. Sa imong binuhatan ni inosente kang napagan, unsa may gibat sa ilang ginigana na ginab. Gipaagi sa pag-wrap ining usa sa mga dinakpan sa Fuente Jones Police Station 2 sa Cebu City Police Office nga si Cleo John Roy Sadaya ang iyang gibati. Nadakpan kini uban ni John D. Atop. Human manuli sakay ang motorsiklo pasado alas 9 kagabi sa Maydan Jose Avila sa Barangay Capitol Site. Kelvin Ray Gatok. Single mid-trip ni siya na galakaw along the si Avila Street ug na-timingan jud aning duha ni si atong suspect si John Roy Cleo ang backrider ug ang nag-drive si John D. Kabahit. Atop og diin nanuli sila ni Kelvin og nakuha ang Samsung Galaxy worth 15,000. Ay no, hindi ginanamoy din na yung ibuhat yung meron daw na anang balawra. Amo yung ibuhat. Amo ng tiuna, amo ko yung cellphone, Samsung. Di sa may naingon nga, nulis na. Kasi leader nyo doon. Wala, sir. Wala, sir.
Midangop sa police station to ang biktima mao nga napahigayon ang follow-up operation. Nasigpatan ang duha sa may barangay Calamba ug gisikop human positibong giila sa biktima. Gingong sakop si Sadaya sa Crips Gang ug dili pa lang dugay nakagawas gikan sa Cebu City Jail gumikan sa kasong attempted homicide ug illegal possession of firearm. Samtang kanhi gwardya ug janitor si Atop base sa nakuhang ID niini sa iyang pitaka. Nakuhaan sab ni og usa ka pakete nga gituha ang shabu samtang nakuhaan sab og armas nga 22 revolver si Sadaya. Amo ram siya isabot sa amo na pa rin kamutang mauli na mo ba sa samtang na pami diri sud ba. Asan tayo ron? Ibaligya nyo? Wala na magbiligya. Amo ram bilin sa kwan. Safety lugar eh. Di lang may musulti eh. Lisod sa kaisan. Kunya, isopan kay wala sopay. Wala sopay kay namte daghan na. Gibilin na mo. Amigon sa namo. Ditos ka lang ba? Ha? Ditos ka lang ba? Spotted mo ditos ka lang ba? Nalaro ito pero dahil lang musulti pero ang kamutan na mo mahuli ganyan. We will also conduct a further investigation to this for series of incident kani siyang criminal riding motorcycles there sa atong area na ang usa ni sa ilang gigamit na pamaagi sa pagpanulis na paspas kayo sila maka-getaway na. So karon na jud sir na timingan ni nato. Sir, actually natay previous na incident ang usa sa atong victim adto of Sunstar Editor-in-Chief na nabiktima sad. Alang ni adtong mga nabiktima sa tulis diin nagsakay og motorsiklo ang mga suspek, gihangyo nitso nga mobisita sa ilang buhatan. Ray Pasaporte, News 5. Inay malipay sa 3-day caravan, nasagmuyo na hinuon ang mga aplikante nga midagsa sa Camp Sergio Osmeña nga gikan pa sa nagkalalaing lugar sa Rehiyon 7 aron mukuha og license to own and possession firearm ug permit to carry subay sa Republic Act 10591 kun Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Andrea Patenya, Suginlimi. Way tarong nga sistema ug way kamatuoran ang unang pasalig sa FESAGS nga mahumanradayon sud sa usa ka adlaw ang pagprocess sa mga papeles sa mga armas. Sama sa nasinati ni Hector nga taga Mabinay, Negros Oriental, nagtuo kining mas dali ang proseso sa paglukat og lisensya dinhi sa headquarters sa PRO 7. Sa ikatulong adlaw pa siya nahuman sa tanang proseso sama sa drug test, biometrics, gun safety seminar ug neuro exam. Wa sab siya makauyon kay way gihimong express lane alang sa senior citizens. For 3 days namin diri stay ug hotel. Una na gasto sa hotel, sa kaon. Then pag abot diri dili organized. Walay saktong system kung asa ang taas linya adto mi. Pangutana mi kung asa ang unsay first buhaton, itudlo mi og bisag asa. So kung kinsay mapaboran adto mi. Then di manignon nga sala ni sa mga tao, no, kay follow man mi sa unsay guidelines. Apan way saktong system nga mahog nga magtudlanay na lang, walay seniority, like daghan kay senior diri, mga 70 years old up, kadungan ako matudlanay na lang. Dugang ni ini nga mas gisapot sila human masayri nga sunod semana pa mugawas ang resulta sa drug test samtang sa petsa 28 pa ang resulta sa neuro exam. Nagpasabot kini nga mubalik pa di ay sila sa Sugbo aron pagkuha sa resulta ug naglibog sab sila kung sila pa ba ang mupada ni ini sa Campo Crame. Gibutyag ni Hector nga tungod sa way klarong proseso, kadaghanan sa iyang mga kaila ang namauli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya ug wa na mipadayon. Unsay pulos aning 3 days kung pabalik ko na dahil next week. So kami mo from Negros mubalik na po mi diri, which is another burden sa among self kay biya na mong family, business, work or something para lang ani. Niya kami pay mahog nga di mi ga-follow og rules in which ga-follow man mi. Walay saktong system. Gani tulo ka adlaw ng absent siyang trabaho si Ronnie ug hangtod karon wa pa siya mapaubos sa neuro exam tungod sa kakuwang sa mga psychiatrist nga muhimo ni ini. Wala ma-accommodate yun tanan. Kay kanang ang ilang mura o kanang isa niya kulang sila sa psychiatrist. Kuwang og tao. O kulang og tao, ma'am. Wala kami hangtod karon nagpaabot pa mi kung ano sa aming mga kanyoro.
Ang pangu sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section kun FESAGS, mihimakaak nga way sistema ang aplikasyon ug daghan lang gyud kunong tao ang midagsa aron mo apply. Dili masuro ingon na Y system. It's because, in fact, makita ninyo na separate ang biometric, separate ang drug test, separate ang neuro examination, separate sa payment. It is just that daghan lang yung kini apply, yung sabay-sabay ba? Gianunsyo sab niini nga bag-uhay lang siyang gipahibaw ni Senior Superintendent Ferdinand Daway sa Firearms and Explosives Office sa Campo Crame nga katong di makaapil sa 3-day caravan, mahimo paghihapong mukuha sa ilang mga requirements sa PRO 7 ug Crime Lab 7. Isumiti lang nila ang resulta sa buhatan sa FESAGS ug ang FESAGS na maoy mo process sa pagpada niini sa Campo Crame. Yung mga individual na wa ka comply sa mga requirements, all they have to do is complete all the requirements, then i-submit nila sa FESAGS, then kami ang mo-endorse sa Crame. Paningkamutan sa ni Sanchez nga sila na lang ang mukuha sa neuro ug drug test results sa mga aplikante nga mi-appeal sa caravan aron di na kinahanglan pang mubalik sa Sugbo ang mga aplikante nga gikan pa sa ubang probinsya. Sa dihang gikuhaan og reaksyon nga daw way pulos ang caravan kung makaprocess raman gihapon ang mga aplikante sa ilang requirements human niini, mibutyag kini nga igura sab silang nagsunod sa mga mando sa Campo Crame. Andrea Patenia, News 5. Namatay gyud ang usa ka babaeng sakop sa Sitom kay samtang nagbantay kini sa trapiko sa may barangay Banilad kagahapon. Sa hapon kalit kining gibanggaan sa Korean National. Kinsa nangangkon nga wa siya nakakita sa biktima. Ryan Sorote, Sugin Limi. Excuse me, sir. Gisugat ang news team sa mga higala sa Korean National nga si Yoo Sun Kyung, kinsa nakaligi sa Sitom Constable nga si Maria Teresa Bascones, 38 anyos, taga Barangay Basak Pardo, Syudad sa Sugbo. Ging ining likuanan sa Governor Cuenco Avenue, duol sa Kamol, naligsan si Bascones sa gimanyang itom nga sakinan ni Hyo pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Gikan sa iyang gipuy-an luyo sa mall ang Koreano ug painguntang mo left turn paingon sa Banilad, dihang nadasmagan si Bascones nga nagman sa grabbing traffic uban ng usa ka kauban. Gulagway nga nalamba sa kalsada ang biktima ug naparok ang ulo. Patag pa sa Korean National, wa siya kabantay, wa siya kakita. Sa kuan kay doon ako sakinan nga gauna niya, mora yan nabantayan. Nagsunod na siya itong gauna nga sakinan. Ibong na siya nung paka yung sakinan ba. Usa ka doktor ang mitabang sa biktima samtang nangayag back up ang iyang kauban. Gidala sa pribadang ospital si Bascones. Apan pipila ka oras, namatay kini sa tambalanan, gumikan sa iyang nahiaguman. Possible nga nalatayan pagod siya sa ligid. Kay after nabantayan sa usa ka personnel dito nga duha mas lakabok. Nabantayan nga dito na sa lawom sa kuan. Sa kinan, sa left side. Gitsan lisod gid critical pa ba? Yung stage ron nga ni kuan mo lang doktor nga gampo lang ta nga kuan ilang buhaton ang tanan. Kutob sa ilang makaya. Gitubag sa suspect ang galastuon sa pagpa-ospital sa biktima. Sumbong nga reckless imprudence resulting to homicide ang atubangon sa Koreano nga nabalog karon sa Tourist Police Office. Ryan Sorote, News 5. Gingong coordinator sa illegal nga sweltres ug masyaw nasikop kagabi sa Cebu City Intelligence Branch. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Mga masyaw para pernalya, gitali nga kombinasyon sa swertres ug mga numero sa masyaw ang nasakmit sa Cebu City Intelligence Branch alas 9 kagabi sa tindahan ni Julieta Agua nga nahimutang sa Sitio Santo Niño, Barangay Lahug. Matud sa CIB, nipahigayon sila og Police Intensified Patrol sa maong lugar ug ilang nakitaan si Agua nga nagtali sa mga kombinasyon sa swertres mao nga ila kining gidako. Lain nga nakuha sa kapulisan ang mga sinsiyo nga mikabat og kapin sa 400 pesos ug laing cash nga 600 pesos nga gituang halin sa dinakpan. Tugan sa dinakpan nga niadtong miaging tuig siya nagsugod, apan di kuno siya usa ka coordinator kundili usa lang ka aser. Kasi kang buwan na kang gasugod? 2013. 13. Sabi, general coordinator ka? Dili aser naman ko. So sa iyang tindahan, nakita naman ni siya nga natali aning mga numero, sir. So makita agad siya. So buwan day tayo? Plain view agad, sir.
Wa mutugan si Agwa kung kinsa ang iyang financier, kay wa sab kuno siya kailan ini, kay igura kunong kuhaon ang iyang halin sa illegal nga sugal. Mipasangil pa si Agwa nga ang nakuhang sinsiyo, halin kuno sa iyang tindahan og di sa sugal. Kuan sir sa kuan gini siya, naman siya sa balde god. Kuan siya sa mas sa Swertres gini siya. Lagi di siya sa balde. Sir? Sa balde gid ini. Sa balde na siya, butala mo sa plastic paghihap na. Kalapasan sa RA 9287 kung illegal numbers game ang atubangon nga sumbong sa dinakpan. Ray Pasaporte, News 5. Mga kadagkuan sa kapulisan wa nay salig sa gitaktak nga hepe sa Compostela tungod sa pagpamakak niini. Samtang dili usab muto ang hepe sa reyon sa alibay sa pulis nga nag-surveillance ang nadakpan nga pulis sa Bourbon sulod sa drug den. Andrea Patanya, Suginlimi. Di mutuo si Police Regional Office 7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas sa alibay ni PO2 Bernardino Almeida Jr. kung nganong didto siya sa usa ka drug den. Iyang girason ang pag-conduct og surveillance sa usa ka Edwin Kabahug sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Bourbon ni adtong Lunes. Lakip si Almeida sa mga gidakop sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch atol sa buy-bust operation sa maong lugar ug gituuhan nga si Almeida maoy protector ni Kabahug. Mato di Banyas, di normal nga pahigayon og surveillance ang usa ka pulisod mismo sa usa ka drug den, mao nga wa siya makumbinsi sa rason ni Almeida ug buot kini niyang tangtangon sa serbisyo. Personally, hindi. Hindi yun. Yung surveillance ka, nasa malayo ka, inoobserbahan mo. Wala ka dun sa bahay, sa loob ng bahay. Kalukuhan yan. I was not born yesterday, and so are you. Alam nyo rin yan. And so the Philippines and so the Cebuanos, hindi mo pwedeng lukuhin din sa ganun. We will initiate dismissal proceedings against him. Sa among phone interview sa hepe sa Bourbon nga si Police Inspector Glenn Devotion, gibutyag niini nga wa niya sugua si Almeida sa pag-adto sa drug den ni Kabahug ni adtong adlaw. Ang bugtong mando niya ang pagpangita og mga asset alang sa ilang i-develop nga drug operation sa ilang lungsod. Di usahingan lang ni Devotion ang subject sa maong operasyon. Ang akong instruction sa iya was actually alam gabi una na kami pupunti operation so ani dakpon ba nga sa mga drug personality na mo. Consider nga kana si Dito ang ita sa mga kuang interrogatory sa mga kanaligan ng kakop nila sa Turkey. Oto nga ako sa ipatawag para nila na ko ni morning after 8 niya. At sa itagat instruction na kung mga posible itong mga action na magamit para itong ma-shoot up ng sa drug personality na kung di kang suburan mauli ko sa Bourbon karong gabi. Apan matod niini, nakugang siya nga apil nga gidakop si Almeida sang litwa kini nakadawat og taho nga nalambigit kini sa illegal drug trade ug gani usa kini sa iyang mga sinaligan. Wala gyud ko mo ano istorya mo. Wala ko dapat ano istorya ha. In fact, di ko katungo sa pagkakaroon ng ano naman na siya. Ito ay very surprised na ni sa reta dugay. Ito ay almost 2 years na ko nakabukol. Ano na mong operation sa lang. Hinuon ni pasalig si Devotion nga mupahigayon siya kaugalingong investigasyon sa maong issue gawas sa investigasyon nga gisugdan na sa Cebu Provincial Police Office. Apan mato di Banyas, apil sab si Devotion sa investigasyon. He has also some explaining to do. Bakit niya hindi sinupervisean mabuti yung kanyang mga tao? Because kung i-justify niya na inutusan niya ng surveillance, wala namang surveillance na nasa loob ka ng bahay mismo ng pusher. Samtang gikasagmuyo sab sa Police Regional Director ang pagkarelibo ni Senior Inspector Samuel Romanillos, isip hepe sa Compostela Police, human gikatahong midawat og 50,000 pesos aron ipagawas ang usa ka dinakpan nga nasakpang naghit-hit og marijuana. Mato ni Banyas, nawad-an og pagsalig si CPPO Provincial Director Noel Giliamak niini tungod sa inconsistency sa iyang mga pamahayag. Pahimangno niini ngadto sa mga pulis nga gidili gyud ang pagdawat og suborno. Alam naman nila bawal yun eh. Alam naman nila. It's part of our campaign. We'll do our work. Alam mo naman bawal yan. Pag tinake life nyo, gagawin nyo, tanggapin nyo, may araw ka rin, di ba? Mato di Banyas, adunay duha ka epekto ang maong mga insidente sa imahen sa PNP. Negatibo kini kay masud sa hunahuna sa publiko nga dunagyoy mga pulis nga kurap ug nalambigit sa drug trade, apan positibo sab kini sanglit makita sab sa kadaghanan nga wa sila nagduha-duha sa pagsilot ning maong mga pulis. Andrea Patenia, News 5.
Walay mahimo ang pagreklamo batok sa pag-umento sa multa sa paglapas sa mga lagda sa trapiko. Gipadayag sa pangu sa LTO sa rehiyon nga napatuman na ang pag-increase sa multa samtang ang pangu sa LTFRB nagkanayon nga nahuman na ang consultation kabahin niini. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Their invitation is a laudable exercise, basically to know the stated conditions of the drivers. Tagsa-tagsang nagpadanga silang kasagmuyo ang mga nagkalain-lain drivers ug managers sa taxi company. Bugtong nilang yanguo, mo ilang wa pag-uyon sa hilabihan kadagkong multa sa mga traffic violations nga gipatuman. Unsaon naman sa driver ang iyang pamilya sa pagpa-eskwela sa iyang anak, iabang sa iyang balay, bayad kuryente, bayad tubig, o pagpatambal kung dunay masakit, o ilabi na sa pagpalit o pagkaon. Unsay tan-aw sa DTC sa mga driver, milyonaryo. Ang labaw sa Land Transportation Office Region 7 nga si Arnel Tansinko may pasabot nga wa sa ilang katuyuan nga mangolekta og mukita ang ahensya. Bugtong nilang katuyuan mo ang paghatag og leksyon ngadto sa mga buluyagong drivers. It was not the intention of DOTC and LTO and in behalf of LTFRB also. It was not the intention to collect revenues. In fact, this is just a reiteration of existing regulations, increasing its penalty to make sure that stakeholders, both drivers, operators, including our office, to be aware of their responsibilities. Laing pasabot ni Tansinko nga bugtong deputized personnel sa LTO ug LTFRB lang ang manakop aron makalikay sa giyong posibleng pagpangawkaw unya sa mga traffic enforcers. Napaglantawan sa mga grupo sa drivers nga posibleng maukini ang sinugdanan sa pagpangawkaw sa mga tigpanakop sa traffic violations. It does not, or no more enforcers are allowed to enforce any provision of RA 4136 indiscriminately. We have issued a protocol or procedures on enforcing existing regulation. Si Konsehal Dizon sa iyang bahin ng Kapangutana kung aduna ba'y posibilidad nga mag-abot sa tunga-tunga ang gobyerno ug ang mga transport groups. Apan mato ni Tansinko, wa na'y solusyon tungod kay gipatuman na ang pagpasaka sa multa. Hinuon, gipasalig ni Tansinko nga mapadangat silang labaw ang tanang yangungo ug reaksyon sa public hearing. Is there such a thing as a win-win solution on this issue, Director Tansinko and Director Quizon? Pwede ba nga mapangitaan na to win-win solution para ang mga transport workers, especially the marginalized one, o ang atong gobyerno mag-abot sa tunga ba niya, malipay yun ang duha ka partido. Is there such a thing as a win-win solution? Question on win-win. I'm sorry, sir, we cannot answer, no. It's up to the OTC. It's up to the OTC. Si LTFRB Regional Director Amid Quizon nakapangutana usab ug kung nganong karon pa migawas ang dagang reklamo. Matud pang Quizon nga adunay gihimong consultation sa wa pa aprobahi ang pag-increase sa multa. Matud niya, kasagaran sa mga nanambong sa public hearing, mausab iyang nakita ato sa gihimong consultation kaniadto. May reklamo usab ang ubang mga driver nga naamong silang tarong sa mga padlungong driver. Alang kaniya, katong mga driver nga kanunay mulapas sa lagda sa trapiko ang angayang pahamtangan og dagkong multa. Itong mga buluyagong mga driver, muna nga ang mga driver nga nagtinarong, madamay na lang sa mga driver nga nagbinuang. Samaan ni ron mga ubang driver ron nga kanang nagdagan ya ilang mga sasikinan, way restro, way franchise, sama nag-insik. Wa maginay mga restro, way franchise, kanong nakadagan na sila. Ang gigamit lisensya, TOP. Kanong gidawat na nila. Kaganiha, wa mapiktuhi ang public transportation sa Sugbo sa pagtambong sa mga drivers sa public hearing. Bugtong panawagan sa mga PUG drivers nga unta di na lang patasan ang multa sa mga traffic violations. Tungod kay kung kini magpabilin, ilang nakita nga daghang pamilya ang makulban sa kaldero. Leslie Caminada Vistil, News 5. Paukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!